Pasidunggan sa Agricultural Training Institute Regional Training Center 12 ang Office of the Provincial Agriculturist sa Lanao del Sur. Gila ang OPAG isip Best Collaborating Agency tungod sa dakong kontribusyon niini sa pagpatuman sa mga programa sama sa mga training o ubang mga aktibidad niadtong tuig 2024 sa sektor sa agrikultura. Gila usab ang Farmers Information and Technology Services Center sa probinsya isip Best Collaborating Partner for Information Services tungod sa ilang pagsuporta sa mga mag-uuma og mangingisda. Ang mga Pasidungog gihatag ato sa pagsaulog sa ika-38 founding anniversary sa Agricultural Training Institute niadtong Pebrero 6, 2025. Dako ang pasalamat sa ahensiya tungod sa nadawat nga award gikan sa ATI RTC 12 hilabi na sa walay puwasyo po suporta sa probinsyal nga gobyerno. Samtang gipasalig usab sa probinsyal nga gobyerno nga magpadayon ng ilang pakipagtambayayong sa ahensiya aron mas musubag pa ang agrikultura sa probinsya. Shiny Bulyaser, Newsline Philippines, stay safe!